Hi guys! Hello guys, nandito na kami sa area na wala mo. Karon kay nami diri malusoroy sa amin. Dami sa RR. Kasi meaning ng RR. RR. Rice ng rice. Matala siya ko sa RR. Anak ko rice ng rice. Kaban guys si Aini o si Merv. Tara. Guys, lag-lag sa mi guys. Kata, hi. Hello! Lag-lag sa ami. Happy Sunday! Tour sa namo ang RRR. Saan yung RR no? RR. Rice ng rice. Ang rice, pwede na ito siya sa mas. O, di naman yung sa una o. Dami nagkuhan siya. Puno tayo. Ano yung lagan? Ay, napangit yung nagkuhan. Forest nila. Dito sa mini forest nila. Ito nga. Diba ko yung mga nga. Dito kilang place dito guys. Kay mga nindot nga lugar diri nga pwede mo atuan ka, pwede nga area nga imong i-picture taking guys, imong tan-awon. So, doon naglaglaag diri guys. Entrance dragang. Ilang entrance? 150. Ah. Ay, 150 lang entrance dia guys. Para sa mga bata. Kay adult man ko dili ko pwede dai ko. Pwede no pila 150 gyapon. Ah, same na gyapon, ma-adult ug bata. Hi, Domugang. Hi. Hi mo sa akong YouTube channel. Hi. Hello. Nakaw sa ko uwi. Nita uwi. Padung anik. Guys, oh, gapo kailang kuan dira guys.
lapad kayo, hawan kayo, kumbaga ka na huge kay ilang kuan, ilang kuan dira sa ilang kuan. Kita ko sa inyo guys ha. Sa kaning road po, diba? Ilang water activity dali guys. Okay, so kasi mga cottage dira guys, lahat na siya price. Lahat tag 500, 700. I think 500 ang pinaka lowest price sa ilang cottage. Ito na tig tao diri guys. Ay, kainit. Kani guys, 105. For sadness. 105. Okay. Ito lang mini forest diri lang mini forest. See how beautiful. Guys, masuk sa slide. So, view there guys. Slide. Wala may bayad dito. So, ato may bayad. I-abol mo sa may bayad. Hello guys! Hi! Hello sa vlog! Subscribe my Hello! Mami, gawa mo nila.